Pag-aasdag umga. Maing buntag mga ga. Another day, another life, another blessing na sa atong tanan. Karon kay ang ikaunom nga adlaw sa ato ang 100-day running challenge. So ganihang adlaw no kay gaduha-duha kog mudagan bako kay kusog kay uwan. Gaduha-duha ko kay tungod na taligsik-taligsik pa. Nya na igabaha ang daan. Ako ra ganing gibit-bit akong sapatos padung gawas. Adto lang ko mag sapatos didto. Kay para di ta matusla ba no? Kay para di ni mabasa kay kalangkaton na biya ni. Wala tay laing running shoes no. Manatag sapatos mga ga, nata dire sa kalsada. Bisan pag gikan ga uwan, lain ang panahon. Mudagan ya punta kay ngano man. Fighter man ta. Let's go. Tumawa pero fighter gyapon ta. Balag tugno. Di lang kita palabig palayo ron mga ga kay medyo apiki na kita sa oras no. 6 kape na. Mudagan lang daog mga 1 hour. Dayon ta. Let's go. Bugnog yung panahon. Dito singuton. Patay gini akong ubo. Pero batira na. Dito mahadlo ka ng ubo. Ubo na kita. Fighter ta. Palayon ta. Kung di mo lang sagkaon mga ga. Nakaon. Simple. Anar na. Dagan ga. Dagan daga. Kasi tugtog dira. Bango na. Ta. Kaya pa niyong dagan ron. Bango na. Dagan ta. Uli na ta mga ga. Sakto na itong gilay una itong gidagan eh. Ganahan ta kung mo download og Strava no. Kay para ma-monitor na ta sa gilay itong dagan. Problema lang. Kay akong cellphone, Huawei. Kailan mong cellphone nga Huawei? Huawei. Dili user friendly. So di ta ka download og Strava. So mao tong dagan. Bana-bana lang. Padayon ta. Let's go mga ga. Ulan lang ta mga ga. Padayon ta. Kumbati, fight. Malubong na. Kay uwan. Lapo kayo, lubong na. Yung truck. Dako din na din am lubong. Lubong. Parking. Wa jud na lubong na kus ganas mong truck no.